salamat din mi sa pamilya din hinga panimalay no. So, dili na namo i-welcome tong mga dito na sa namnam. No, but katong i-welcome na ako katong mga naadinig yun sa Kibungkog. Kami na bigyan sa panimalay. Kami na sa mga bisita. Salamat kayo sa inyong pag-anti. Salamat sa tayo bang nag-response bitaw mo. Itubag mo sa pag-invite ni Mama. And salamat kayo sa ni Mama kay I believe na dili lang siya taman diri gamiton sa Ginoo, daghan pagitsag matabangan nga makaila sa Ginoo. Sa kitang tanan, ang goal sa Ginoo is kana makailhan nato si Lord nga ato ang Dios gid atong kinabuhi. Amen. Amen no. So before nato sugdan ang tanan, ato sang daigon gid ang atong buhi nga Dios karon nga kausap. Pwede ba nako gihangi ang tanan nga manindog ta? Hallelujah Lord, salamat kayo Ginoo ani nga kautugon sa gihatag nimo nga panahon. Ginoo sa among matag sa kinabuhi o God. Salamat Ginoo among i-invite ang imong presence, Holy Spirit of the living God. Salamat kay among pag-acknowledge karon nga kautugon nga may maglumala sa tibok namo nga kasing-kasing. Kabrihi ang among mga kasing-kasing Lord nga ang tanan Ginoo nga mga pulong nga among nagawat karon ng kautugon o Amen. Lord, mahimo ko ma-apply sa mga salamat nga karon ng kautugon Lord, madayig ka sa Kalibutan sa dako nga katuyuan inigsod ko sa kalangitan mga bulan o kabituonan imong gipahimutan ang apat ang kinabuhi imong gipas-an alang ka nako sa kahugawan imong gihinluan kinabuhi ko karon nahugasan sa hamili mong dugo walay sama kanimo kagamhanan walay arang katupong sa gugma mo takusog angayan pasidunggan ka hangtod may kinabuhi hangtod may kusog hangtod may gininhawa sa ngayon ko'y mayaon ka hangtod ni ka sa kasing-kasing ko mayaon ka ug alagaan ko hantod may kinabuhi hantod may kusog hantod may gininhawa sa ngabil ko himayaon ka hangtod ni ka sa kasing-kasing ko bayaon ka ug alagaan ko Ginoo. Lord, salamat ani nga kautuhon sa pagbisita sa among matag sa kasing-kasing. Salamat Lord sa imong mga katawhan nga na-response po Ginoo sa imong invitation o God. Salamat nga karon nga kautuhon po noon minimo Ginoo sa imong pulong Ginoo sa pagpaminaw sa imong pulong Lord abrihi ang among makasing-kasing po na una nga andam nga mudawat sa imong pulong karong kautuhon even sa mag-share sa imong pulong Lord anoint her oh God in the name of Jesus we honor and bless you Lord in Jesus name Amen. Ayun,
So salamat ayo sa mga niresponde sa imbitasyon para sa akong panagtapong karon. So akong basahon ang pulong sa Ginoo sa Lucas Kapitulo 15 versikulo 4 hangtod 7. Bago din ako ni basahon, pwede ay si ila ko. Pwede si Pastora May and Pastora May Magdadaro taga Lumbo, Valencia City. Salamat. Ako basahan ng pulong sa Ginoo sa versikulo 4. Pananglitan kon ang usa kaninyo adunay usa ka gatos ka mga karnero ug mawala ang usa. Dili ba niya biyaan ang kasiyaman o siyam dito sa sibsiban o pangitaon ang nawala hangtod nga iyang makita. O kung iyang makita na kini, pasano niya kini sa iyang abaga nga may kalipay. O sa pag-uli niya sa balay, tawag niya ang iyang mga higala o mga silingan o moingon. Pakalipay ka mo, uban ka na ako, kay nakita ko na ang akong karnero nga nawala. Sultihan ko kamo, mausab kini sa langit. Adunay labaw nga kalipay tungod sa usa ka makasasala nga maghinusol kaysa kasiyaman ug siyam ka mga matarong nga wala magkinahanglan og paghinusol. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang pulong alang kanatong tanan, mag-ampo kita Ginoong Dios nga labing gamhanan, amahan na mo sa langit. Nagaduol kami kanimo. Pinaagi sa pangalan ni Ginoong Hesukristo nga among Dios o personal nga manluluwas. Inubanan sa balaang Espiritu Santo amo ka ikaw o Dios nga Lord God, gidapit, gisampit sa among taliwala karon. Ginoo, ubanin mi ang imong presensya, mag-uban ka namo. Gapaubos mi at ubangan kanimo kung naaman kay nakita nga hugaw, dili maayo sulod sa among kasing-kasing, pasaylo ami, limpyuhin mi pinaagi sa imong balaan naghamili nga dugo. Abli ang among matag usa ka kasing-kasing ug huna-huna, andam nga mamati, maminaw sa imong Amen. pulong. Wala mi laing tinguha karon o Dios nga kabuntagon, ang pasidunggan ka, ang ipataas, ang ibayaw, ang imong buhing pangalan sa Amen. among taliwala, sa among kasing-kasing, sa among kinabuhi. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan, sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang tanan mo ingon og Amen. Amen. Og amen. So sa makausap pa maayong buntag labi na sa mga lumulupyo no diri sa barangay Kirungko Sitio Nangka. sa Sitio Nangka Rokiri family. Rokiro. sa Rokiro. Rokiro Residence. Residence. Rokiro Residence. Daghang salamat nay tay sa pag-welcome mo kanamo diri. So katong atong gibasa nga pulong sa Ginoo. Mahitungod kadto sa usa ka magbalantay nga naa siya 100 or gatos isa ka gatos nga karnero. Ang isa nawala. So kung ikaw ang magbalantay, natural pangitaon to yun nimo ang isa. Dili ta pwede mo ingon nga pasag din na lang to abot asa na to bigta nagsuot aha na to naglaag-laag tong isa ka karnero. Sagdan na to nato total naa pa man koy 99. Gayina ako naman yung i-share dito sa namnam. Kung atong imagine man good ang karnero, ang kanang kasagaran nga magbuhi og karnero, mga kasagaran mga adunahan. No, mga adunahan bid kaayo kay kung sa karni pa lang anang karnero, grabe na kay na siya kamahal. So unsa may atong pwede nga itandi ani nga mananap or kanang hayop. Baboy. Si Mama Flora, na ikababoyan. Abot na 100 ma? Wala pa. Sige lang. So, butang nga to si Mama Flora na siya 100 ka mga baboy.
Ang isa kay nawala. Moingon ba day ka nga pag-ihap ni mo 99 raman niya. Wala mang isa ay kasagdan na lang to na ako gabi naman po. Yabot asa na to total ang importante na ako dis 99 mo rin importante mo giniwa na ang wala na wala. Pero isip nga kanang tigbalantay, isip nga mo'y nag-amuma. Hindi to mo sugot nga dili to nimo makitaan. Pangitaon og pangitaon dito nimo. O kung sa negosyante pa nga pang-utok or panghuna-huna, ako na tughalin. Sayang ang kita. Ang gagasto ka, ga-invest ka og kanang feeds or unsa pagipakaon nato sa baboy niya pagkahuman. Wala isa sakit lang. Sorry ma-remember si mama na namatyan man di ay siya og anay. So, sige lang man, ganoon ay bahala adto. So, ingon ana ba? Luwada na isa. Pangitawon gina sa mag-Valentine. Now, ang mensahe nga gusto ipaabot nako sa inyo, pinaagi sa pulong sa Ginoo. Mo ni ang giuluhan. Takos ka, pangitaon. Sabot ka ang si word nga takos, angayan ka nga pangitaon. Tay, kumawala si nanay. Imo ba siyang pangitaon? Angayan ba siya nga pangitaon? Angayan! Oo, pila ka ba kayong anak na? Pito. Ingon bagay si tatay kay ina nga pwede pa daw 20. Gara. Oh, gara on na sila. Gara. Asa ko madto. Eh mana, ano nga po ako. Wala na. So, angayan gid daw takos kita pangitaon. Dili pwede nga pasagdan ra gyud nga kadungkay pa mo ni uli alas 3 na sa hapon. Yun mo pastor. Sa bata pa ko sa una wa ingon ana. Karon nga tigulang na kami namuti amon ulo. Mingon ana asa na to? Asa na to? Sabi nga nagkadugay, nagkakumanan yun, nagkasweet na. Tigulang na may muti amon ulo. Unta, natigulang ta. Tigulang mo kita. Pero kay dili man molubad ang pag-igog. Hindi mag-ingon ana. Sige atong padayon na Kita mo fighter ingon ana. sige. Okay, padayon na akong istorya. Sige. So, mo na ang atong mensahe. Tapos ka kapangitaon. No? Isa pa nito. Kung makita mo, Linlin. O, so, kita mo, tabihan, madali si nanay si tatay. Linlin ka kumpiyan kaon sa nila So, si Linlin, tapos ka nga pangitaon. Kung asa man ka masaag, no? So, mo na atong hisgutan. Nganong kailangan man ta pangitaon kung wala man ta nawala. Kung ang usa ka karnero or sa kababoy na wala pangitaon di siya sa iyang magbalantay. Ang sa ato karon ang magbalantay nato mao atong buhi nga Dios. O kung asa man ta padulong, asa man ta masuot, asa man ta padulong mo adto o mawala pangitaon ta sa Ginoo. Now akong pangutana, nganong pangitaon man ko pastora nga wala man ko nawala? Unsa man di ay mga higayon nga mawala ta diha o mahimulag ta diha sa Ginoo? Unang-una, pag makasala ta. Pag makakumita og sala at tubangan sa Ginoo. Anang mingon kag sala kanang dili maayo at tubangan sa Ginoo. Mga butang nga atong nabuhat nga dili makapahimaya sa atong buhi nga Dios. So, kung makumita ana, kung makabuhat ta ana, nahimulag gyud ta. Kay ngano, ang atong buhi nga Dios mahimo siyang buta. Dili siya kakita sa ato kung naay mga nakababag nga mga sala. Busa bitaw kung makasala ta, muduol ta sa Ginoo uban sa pagpaubos sa atong matag sa kakasing-kasing. Mangayo tag pasaylo ug kana kung tinuoray ang atong pagduol sa iya, pasayloon ug pasayloon kita sa atong buhi nga Dios. Amen. Mao na nga isa sa rason nganong mawala ang tao ug nganong kailangan pangitaon. Ikaduha, kining mga kasakit sa kinabuhi, kining mga problema sa kinabuhi, pag masubraan ta og pagpangga, mingon sila nga sobraan naman nimo pagpangga imong problema. To the hangtod nga moabot sa punto nga malimtan na nato nga naman tay Ginoo nga pagaduulan, naman tay Ginoo nga sangpiton. So kung dili nato masangpit ang atong Ginoo, mahimulag gid ta sa iya. Ug malayo gid ta. No, mo ni makapawala o makapalayo sa atong buhi nga Dios.
Mo nang naagi rason ang atong Ginoo nga pangitaon ta. Amen. Sama sa magbalantay sa karnero, sa baboy, sama ana nila nga pangitaon gud kung naay mawala. Now, tulo ka kamatuoran nga akong ipaambit. Kung mawala di ay tadya sa Ginoo, hunahuna nato nga wala pud nawala ang atong value or ang atong pagkabililhon o ang atong pagka-importante at tubangan sa iya. Nawala. Kaya mo ba yung mga tao may man nga maulaw naman kumuduol sa Ginoo kay daghan naman ko'y nakomitar nga sala. Maulaw naman kumuduol sa Ginoo kay kanang dili man ko angayan. Maulaw kumuduol sa Ginoo kay kanang wala man ko'y pakikistorya kaniya. Pero una-unaon na to na bisan mawala ka kabalo ang Dios kung asa ka. Bisan nawala ka or wala kay relasyon sa Ginoo sa kana nga higayon, wala nakalimot si Lord sa imo. Iya gihapon kang anak, kinsa may nagbuhat sa ato, isip usa ka tao, di ba, ang atong buhi nga Dios, siya man ang atong pinaka creator. Wala siya nakalimot sa imo o sa ako. Naghuna-huna siya sa imo. Kumusta naman si Linlin? Kumusta naman si Linlin? No? Kumusta naman si nanay, si tatay? Kumusta naman si Mama Flora, si Papa Jesse? No? Wala mo, kung kami makalimot mi sa inyo, pero ang Ginoo dili gid kalimot sa ato. Mula nga, kung unsa pa ang sitwasyon din nato nga pag-aagihan, dili gid ta kalimtan sa Ginoo. Labi na daghan kay nga mga tao nga isig nagpaningkamot sa ilang kinabuhi tungod sa krisis sa panahon. Kung nakabalita man ta, no, nasinati ba nato diri ang pagtaas sa presyo sa gasolina, ang pagtaas sa panaliton, ang pagtaas sa mga bayro nun, no, sa klase-klase nga mga bayro nun, kuryente, suga, eskwelahan, ug uban pa nga mga bayro nun, halos nang taas na. Nay mga tao nga wala sila kasagit unsa ilang buhaton sa panahon ngayon ana. Pero kita karon nga kabuntagon nailhan nato nga ang atong buhi nga Dios, no, wala nagpasagad sa ato. Ang buhi nga Dios nato naghuna-huna sa atong sitwasyon, naghuna-huna sa atong kahimtang karon nga kabuntagon. So, mga igsuon atong huna-hunaon nga ang atong buhi nga Dios wala nakalimot sa ato. Now, ang ikaduha, ipangita ta niya tungod kay bililhon ta. Ipangita ta niya tungod kay gihigugma ta niya. Og wala siya ni give up. Yung wala ni give up, wala ni undang, wala mi hunong sa pagpangita, wala ni hunong sa paghigugma ang atong buhi nga Dios. O tinuoray nga paghigugma ang iyang gihatag sa ato. No, kadang lalom nga paghigugma ang gipaambit sa atong buhi nga Dios. Kaya ang atong Dios Amahan sa langit, gihatag niya ang iyang bugtong anak nga si Jesucristo na lansang ngadto sa krus sa Kalbaryo. Nya karon na ba nga week or sunod nga week? Semana kay mag-celebrar na rabud ta sa kanang gitawag nga Semana Santa. Gusto na ako ipaabot sa atong tanan, naghihigugma ta sa atong buhi nga Dios, namatay siya alang kanato para sa atong kapasayloan sa mga sala nga ato nakumitar ug alang sa atong kaluwasan. So dili na angay nga magsakripisyo pa ta or di na angay nga ilansang pa nato ang atong kaugalingon kay gibuhat na ni Ginoong Hesukristo ngadto sa krus sa Kalbaryo 2026 years ago na. Sa dihang gidawat nato si Ginoong Hesukristo bilang atong Dios o personal nga manluluwas, gipasaylo na taniya o giluwas na taniya sa atong mga kasalanan. Amen. Tungod sa unsa? Tungod sa iyang dakong gugma kanimo o kanako. Walay lain nakahigugma. Kung iyang anak ka dako. Kung ang imong bana o ang imong asawa nahigugma sa imo, pero mas
nahigugma pag-ayo ang atong buhi nga Dios sa matag usa ka nato. Amen. Ang ikatulo, sa dihang nakit-an na sa magbalantay ang katong isa ka karnero or ang baboy bakaha, grabe ang iyang kalipay. Kung baktin man gani ang nawala, gialsa giniya, gibutang sa iyang abaga. Pagkahuman iya paging giimbitar ang iyang mga Silingan. higala nga, maglipay ta, magsadya ta kay nakit-an na nako ni akong baboy. Ihawon ihawon na din ang nakita. So maglipay ta, no, magmaya ta. Sama usab sa panahon di ay nga nakaplaganta sa atong buhi nga Dios ang kalangitan, naghudyaka, naglipay. I believe karon ang abli ang kalangitan alang kanatong tanan. Kaya nga atong kasing-kasing abli usab ngadto sa atong buhi nga Dios. Nakita ka sa Ginoo karon, ang imong sitwasyon nakita sa Ginoo. No? So, dili lang di ay kitara ang naglipay, but ang atong buhi nga Dios nalipay usab na naa ka dirilen, naa si nanay, si tatay, ang atong mga bisita. Nalipay si Lord di ay nga nakakita sa atong gibuhat karon nga takna nga nagtapok ka diri sa balay ni nanay ug ni tatay, naghisgot sa iyang pulong, gipataas nato ang pangalan sa atong buhi nga Dios. Nalipay ang Ginoo sa ato. O kung malipay ang Ginoo sa atong ginabuhat, una-una ibagang kung malipay ka sa gibuhat sa imong mga anak, pakaunan man nimo sa Jollibee, sa McDonald's, i-treat, di ba? So kung malipay ang atong amahan sa langit, sa atong gibuhat sa iyang taliwala karon, ang panalangin mo dagay-day yun. Sa panimalay, sa kasing-kasing nato, sa ato. Then ang mga panalangin, dili lang limitado sa kwarta. Ingon ni pastora nga, nalipay ang atong buhi nga Dios. Wala man lagi ko'y kwarta. So on, dili lang limitado ang panalangin sa Dios sa kwarta. No? Panalangin gihapon ang atong naangkon nga kalipay. Nga despite sa mga krisis, no, naagihapon tay kalipay. Panalangin ang kalinaw. Panalangin ang maayo nga relasyon sulod sa pamilya. Panalangin nga ang imong mga anak makita nimo nga naay respeto, naay pagtahod sa imo bilang amahan, bilang inahan, na nagkahiusa ang susunod sa pamilya. Panalangin na siya. So dili lang day limitado ang panalangin sa kwarta. Ug dili pud ihikaw sa Ginoo ang kwarta. Tagaan gid gihapon kanila ana. So alang sa atong tanan sa panahon nga nagkaganta sa Ginoo, magdala na og kalipay sa iyang kasing-kasing. Kay wala lang gitan-aw sa Ginoo ang tao bilang numero. Pila man ta diri karon? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. More than 20. Uy! Baiti ka buok ang nagtapok sa pangalan sa atong buhi nga Dios. Niingon baya ang pulong sa Ginoo nga maski isa or duha or tulo nga magatapok sa iyang pangalan, pagahisgutan siya, naa siya sa taliwala ana. Kita, more than 2 or 3 ta, I believe na ang presensya sa atong buhi nga Dios, sa atong taliwala. Og wala lang tanya gitan-aw isip mga numero, but ang iyang pagtan-aw sa ato lapos sa atong kalag, lapos sa atong espiritu. Unsa may naa diha, ang atong mga tinguha, ang atong mga pag-ampo nga dugay na walay katubagan. Tubago na sa Ginoo sa takdang panahon. Dili sa atong kaugalingon nga timeline, but sa timeline sa atong buhi nga Dios. Nakita sa Ginoo ang imong tinguha, nakita sa Ginoo ang imong mga pag-ampo, ang imong mga dreams, ang imong hope, ug uban pa. No? Nakita na sa buhi nato nga Dios. Ug kumuduol ta sa iya sa tibuok natong kasing-kasing, dili ta niya pakyason. Amen. Amen. So mga igsoon,
Sa katapusan, akong ibilin kaninyo, bililhon kaayo ka sa Dios. Pakiingon sa imong katapang, bililhon kaayo ka sa Dios. No? Kasi ibut pasabot, importante ka sa Importante. Dios. No? Tanti ka. Importante ka sa Dios. Importante ang matag usa kanato. Amen. Amen. Sige, manindog ta. Ayan. Hallelujah. Nabatay nakatunan. Amen. Simple lang nga mensahe sa atong buhi nga Dios. Wala kapasagdi sa Ginoo. Wala muhunong muundang ang Dios pagpangita kanato. O wala gid siya muhunong sa paghigugma kanato. Kay sa kamatuoran nga buhi pa ta karon, naginhawa pa ta, but pasabot, giamuma pa ta sa atong buhi nga Dios. Gipanalanginan pa ta sa atong buhi nga Dios, giproteksyonan o gitagaan o maayong panglawas. Mhm. Amen. Pag-ampo kita, Ginoong Dios nga labing gamhanan. Salamat kaayo Lord sa imong pulong nga imong gipaambit sa matag usa ka kasing-kasing karon. Salamat Ginoo nga Lord God, imong gipahinumdom kanamo nga bililhon kami sa imong atubangan. Importante kami sa imong atubangan. Pwede ba ang tanan mo musunod sa akong mga pag-ampo? Ginoong Dios, Ginoong Diyos, daghang salamat daghang salamat sa imong kaayo sa imong kaayo sa akong kinabuhi. sa akong kinabuhi. Daghang salamat sa imong gugma Salamat sa imong gugma. kanako. Kanako. Padayon ko o Dios, Padayon ko, O Diyos, paubos paubos sa akong kasing-kasing, sa akong kasing-kasing, sa kagalingon, Pasaylo ako Pasaylo sa ako akong mga sala, sa akong mga mga sala. nabuhat, nganha kanimo. Limpyuhi ko, Limpihi ko, pinaagi Pinaagi sa sa imong balaan nga dugo. dugo. Ako ikaw, Ako ikaw, giila, gila, gidawat, gidawat, na akong Dios, akong Diyos, personal, personal na na manluwas. sulod sa akong kasing-kasing, Sunod sa akong kasing-kasing, pagdumalai akong kasing-kasing, dumalahi ang akong sugod kasing-kasing. karon Ginoo, Sugod karon Ginoo, ibalik ko sa tanan na akong desisyon na akong desisyon. sa kinabuhi. Ako na lang mag-ampo. Lord, daghang salamat o God sa imong mga katawhan. Amen. Karon mga taknaan, gidawat ka bilang Dios o personal nga manluluwas. Sugod karon ang imong presensya magauban kanila. Ang imong panalangin o God, Lord, mudagayday sa matag usa ka kasing-kasing nga nidawat kanimo bilang ilang Dios o personal nga manluluwas. Amen. Panalangin, Lord God, sa kalinaw, panalangin, Lord God, sa kalipay, panalangin sa kadagaya, panalangin sa maayo nga relasyon, panalangin o Dios sa maayo nga panlawas. Ginoo, I pray, panalanginan nimo ang buhat sa ilang mga kamot. Unsa man ang ilang mga panginabuhian, imong palambuon o dili lang limited, dili lang taman sa ilang pamilya, but mapaambit ka sa mga tao nga nanginahanglan kanimo. Lord God, we also speak blessing. Among gipanalanginan ning panimalay, O God, Amen. ni nanay o ni tatay, the Roqueros family, in the name of Jesus. Amen. Sugod karon kini nga panimalay, ang imong presensya, Lord God, mo ay magdumala ang imong presensya. Lord God, mo ay magpuyo ani nga dapit. At kung naa ang imong presensya, naapod ang kalinaw, kalipay, naapod ang mga panalangin, ang proteksyon, ang pabor sa pangalan ni Jesus. Kaming tanan Ginoo nga nagtapok ani nga dapit, O God, paboran nimo Ginoo ang among mga pang-adlaw-adlaw nga panginabuhi, Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan, pasidunggan ka, Ginoo. Imo ang tanan dungog, himaya, pagpasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. O amen. Praise God. Sige. Nag-andam, naghago ra ba sila? Nanay, si tatay, si Mama Flora, no? Para